buong tawag sa tanan, giimbitar ang tanan sa pagsudong sa Recognition Day. Salamat sa atong mga bisita, sa atong officer, Mambibit Pisko, sa atong pulong barangay, Honorable Tersita Peenson. Salamat sa atong mga bisita, sa atong mga ginikanan, anhiya kita karon sa pagtanaw sa Recognition Day. Salamat and once again, good morning. Imbitay ang tanan sa pagsudong